Pastor, Sige, go. mabasa ba na sa Bible nga may ara sa midweek service? Okay, dagan salamat. Nabay mabasa sa Biblia nga midweek service. Ako moingon pa igsoon walay mabasa nga word for word nga midweek service. Tanan nga mga reliyon igsoon na sila yung mga midweek service, no? Ang mismo ang Iglesia ni Cristo nga iya ni Manalo na sila serbisyo aside sa Sunday. Ngoban na Huwebes, no? Ang Jehovah's Witnesses nasad sila serbisyo gawas sa ilang gisabutan nga adlaw kay bisag unsa man lang nga adlaw ilaha. Ang Baptist mao gyapon na sila Miyerkules sa gabi. Ang uban nga mga Pentecostals na gyapon sila Miyerkules sa gabi. Ang Seventh-day Adventist nasa gyapon Miyerkules sa gabi. Okay? So gitawag nato na siya og midweek service. Pero wala tay mabasa sa Biblia nga naay word nga midweek service. Sama sa word nga Bible. Ang word nga Bible, di mo mabasa sa chapter o verses sa Bible. Okay? Ang word nga Biblia, dili mo mabasa sulod sa kapitulo o bersikulos Biblia. Dili tungod kay dili mabasa, dili na tinuod. Okay? Atong ipamatuod sa Biblia nga kanang mga butanga importante nga pagahimuon. Ug may kagahom ang church nga himuon niya na kanabitang giingon diya sa Mateo kapitulo 18. Okay, naging bitaw diha nga ang inyong pagagapuson sa yuta didto pagailhon nga ginapos sa langit, pagaluagan dinhi sa yuta didto pagaluagan sa langit. So meaning to say ang church adunay authority. Unya ang church nakabasa usab nining balaang kasulatan. For example, Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 28 nag-25 ningon. Okay? Okay, nagyon sa dili pagbiya sa atong panagtigom ingon sa ginabuhat sa pipila hinunua sa pagdasig sa usa ug usa ug ilabi na gayud sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom nagakahaduol na. So magdinasigay kita unya dili ta mo biya sa atong panagtigom. Kanang panagtigom igsoon gawas anang adlaw ipagpahulay kay sugo man na sa Ginoo, balaan man na, gipahulayan man na, o gisit aside na, kay kanang word, nagbalaan, meaning sanctified, gisit aside for holy use. So kanang adlaw ipagpahulay, gisit aside na diha na. Gawas anang adlaw ipagpahulay, ang Biblia nagyon sa dili pagbiya sa atong panagtigom. Kung ang iglesia nagkasabot nga every Wednesday, mo na gitawag og midweek, aduna tay panagsimba, dili nato na biyaan nga panagtigom kay nganuman mao na ang gikasabutan sa iglesia. Although watay mabasa din sa Biblia letra por letra nga midweek, pero natay masabot diri nga nagingon dili nato biyaan ang atong panagtigom. So muna akong tubag diha sa imo igsoon, watay mabasa letra por letra pero naatay masabot sa Biblia nga gikinahanglan ka ng mga puntuha sa pag-alagad ngadto sa Dios. Thank you, Pastor. Okay, daghang salamat usab sa imo nga pangutana.